Pare! Pare! Animak si Lodi. Nabsan pa noon ko diri. Sabaar. Si Lodi. Kagi si Lodi. Tara sabay sa kuha kay mga panyata. Tara, tara Lodi. Alas Lodi. Kuwesta juga ni Ron. Oy! Adlaw dia sa imo, sakay mi ha. Oh, sige, sige, Lods. Dali Lods, sakay Lods. Siyempre. Kasi ito natin mo, Lods. Mudagan ko pagka-iske, chairman. Iski? Sangguni ang kabataan? Dili, sangguni ang kahubugan. Kapit na biyang eleksyon. Dagan pa ka iski chairman ba? Ay, maragpasa ko ana. Nga naman. Og inana istoryahan, may pagmubuhat kog akong kaugalingon nga kalihukan. Kalihukan. Ulain na kalihukan, pero iski chairman lang gyapon. Nga, unsa may kalahian? Ang kalahian, di ba, ang iski bot pasabot ana sangguni ang kabataan. Oh, mo na. Ang atoa diri sa ako ang kaugalingon na kalihukan, iski bot pasabot sangguni ang kahubugan. Kuya, wag plano nimo eh. Siyempre, nailado ganitang palahubog no, ato nang panindigan. Kinabantayan po nato sa itong baryo diri nagkaminos na ang palahubog ba? Balita na ko, kina-diverted dito sa unahan. Mayong mabalik na to ng obligasyon sa ilaha. Ati mo ng Lodi nila diri o nga. Palahubog kayo. Lodi. Run. Ano na lang, sabay ko ta kay mag-una-una na tag pangampanya. Asa man ta? At diri ra gud ta sa itong baryo, maglibot-libot ra. Tara, tara, tara. Abot na Lodi. Ihatay na siya. Ihatay na isa. Sama ni? Pinangkweta? Tuba man lagi. Tuba na, pre, kay mo manay mga hinabang ni Lodi. Kasi na me. Tara, tara. Ay, isa. Naman. Na yung mga bata. Uy, Ito na yung panghatag sila ang tuba. kane? Oo, tara, tara. Tara, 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 tara. Para silang mga papa ba? Hoy, hello mga bata. Ay, i-check, iatay na check. Isa-isa. Isa-isa. Para sa iyong papa, ibuto ko ha. Inay niyo papa, ibuto ninyo si Lodi. Lodi. Magaling kang kupal ka. Musta boy, nambok man daw. Alamin na kayo mabanglit sunon. Puti kamay na si Lodi. Kagi, naglikay biya ko ani. Ngano tuba man? Bitaw Lodi, anong tuba man atong ipangatag diri? Ana man na, inana may panghatag, umudagan ka pagkakapitan sa sangguniang kahubugan. Tuba na. O para makuha na to ang buto sila mga amahan, ipaagi na to ang tuba paghatag sila mga anak. Pero tunga ali sa litro. Bitaw no? Ngano man na Lodi? Aw! Tunga ra sa litro? Oh. Simple naman na. Kaya ang mga kuwang dira, gipuno na ko dire. Kaya dili man pwede puro sa tamang hatag. Kinahanglan mo po natay atua kay maglipay-lipay man sa taon niya ba? Tama. Tama. Napasan niyo mga bata. Ha? Kisay butuhon sa inyong mga amahan. Lode! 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 Tama ra ba itong ipanghatag sila ha? Tama ra kay to Lodi. Diba? Para to silang mga papa. Thanks na. Parag nadyo ko'y suod na amigo diri ba? Kinsa man to? Nakalimot ko si Kinsa. Pero nakabantay na ko ato niya ganiha. Asa ato banda? Sige lang, pangitahon na to ta. Tara. Tara. Parigid ko. Asa. Pare! Oh shit! Pare! Ay, Animak si Lodi. Nabsan pa noon ko diri. mo na yung gingo na pare Sorry ni na ako na amigo. Pre, mo gini mi mag-shot mi sa una binuntagay ba? Ay. Abot nga nung nagdagan-dagan eh. Pre, ali pre. Tara. Pare! Long time no see, pre ba?
Nagunsuman mo diri. Kabalo biya ka suod kay tika nga higala pre ba? Gusto man na pre, palayo na ni Mahon. Anong tuba pre? Pasyata. Ako'y baso diri dala. Sige. Pre, Le, ako. Pre, undang mo. Undang ay. Nakadugay na kaminos naman ka. Luma naman na ni pre. Pila man ni ka days ni. 120 days na siya. Grabe sunog. Baga na to ni Bakuan na jud ni. Oh, kay kabalo naman ka mudaganay kuno. Mudaganay? Sa mudaganan? Mudagan ko pagkakapitan og iski. Iski. Sangguniang kahubugan. Lasgaw na mo pre. Ginalasgaw na mo pre. Sige na, let's go. Kinanglan diri na sa tong baryo kay nakabantay ko. Dugay-dugay na wala nagainom daw diri ba? Bago na gani mino pero hotdog. Kanila akong hotdog ha. Sige na irot doon. Napadagan. 5 kalitro ni atong shaton. Kaya na pre. Bebe, tagayan Tama ako, na, tagayan pre. ko na. Check na sad. Ako na sad. Mo na po chik. Kagawad. Gawad. Iski. Iski. Buti ka Sa man. ginakahubugan. Pala hubog jud kay mo ba? Ya, Lodi. chat. Lodi. Lodi, butuhi. Si, iba na po pre. Iba na po na. Luman tanga. Para sa mga palahubog. Para sa kadaogan sa palahubog. Lodi. Lodi kayo ba? Ano malami atong inom be, malingkod. Ikala to Lodi. Kabalo nako kay kung pangandoy diri sa atuang baryo oy. Gusto ko nga walay tao diya nga di mo baktas nga hubog. Shot. Istorya ni mo pre, di magkana hinubog. Ade, no bugat. Botowan te ka na ha? Butoy sanggunian ang kaubugan ha. Iski chairman Lodi. Oh, Lodi. Chat. Unsan to? Di ko gusto tikasan ni atong baril diri ha. Wala pre, nayabura. Niliho ka bangka ba? Pasaylo ako ba? Pasaylo ka pre ha? Ate, nagalikin. Ang yung inom ba eh? Abi na sobe kay mag-shot pa. Ora, shot pa mo pa. Sige kay. Mao kay pagkita na to ba? Grabe, Lodi. Nagalikin ako ginom ba? Kaya katuga kanina, respeto na to ako Nagalikin ako aninto ba? Na. Unsa naman taong ka? Naay panaltihon si Lodi ba? Nga damor ka maglikaya ng tuba, damor ka gukro na. Ngay paglikay-likay, shot niya! Chat. Animal juga pagka-Lodi, animal. Bili na siya. Imuha na, pre ha. Kaya ikaw nga ako ang pinabalangga diring baryo ha. Tana! Okay na ka, pre? Sangguni ang kaubugan ha. Imuha ning kuhan, pre ha. Tuba, pre ha. Oh, abot na ta. Tara. Tara may pre ha. Ano gusto nga mahubog ka ba? Bahala na ka diya. O di ba? The more ka maglikay sa tuba, the more ka gukronana. Mawakay laing mabuhat kundi amo shot. Kay isa na sa atong obligasyon ha, nga angay na tong serbisyohan ba. Naday ko i-share ng dula mo ng Aurora game. Down din ang link sa comment section, then register. So pag register mo sa number, password, confirm password, verification code, referral ID. Magsulod na ka sa game, naka free 6 pesos kayo sa pwede madulas bisang untang klaseng dula dira. Testing lang yun ng color game. O gusto mo magdungog pandula ninyo, i-click lang ang plus sign, pwede mag top up drag 100, 200, 500 ka mo na ibahala. Unya kaluyan, makadaog mo. I-click lang ng withdraw Gcash, igapoy gamit. Unya, unsa man, ipadayon pa ba ni Lodi yung pagdagan sa iski? Sangguni ang kahubugan lang lagi mong atang-atangi.